Good morning mga Marikoy, Parikoy. Ako si Marikoy Suling. Nagbalita nga tugnaw na kaayo ang Hong Kong, 16 degrees na. So na ako ipakita ninyo mga Marikoy, no. Kani diri na siya awas nga tubig nga gikan siya. Diba? So kana Marikoy, free water na siya diri. Diri na dapit sa mo sa Mingwa kani siya. So naamin ron ni Snowball no, nag-walking karong buntaga diri dapit, no? So tugnaw kaayo karong buntaga mga Marikoy Parikoy. Magkurog match na punta ani. So kani siya, gikan ni siya sa bukid nga water. So free ni siya diri, pwede sila mag-car wash kay free water man siya, no? So, pero tinayong tugnawa mga Marikoy, super tugnaw na